sa akong pinanggang asyenda. Yaya? Uy, manghapon. Don. Yaya? Asa man ang akong pinanggang kati? Dala diri be. Nasa kwarto, Don. Ay mo na bang gipakaon sa iyahang pamahaw? Na ako'y giandam ka kanina nga corned beef para sa iyahang pamahaw. Anya, kuan pod kanang di ba giinanti ka nga liguon to siya. Ang pahumutan, tangan ng pulbos. Anya, imo pud to siyang kuanan, sublayan. Mana, Don? Kuan sa nako. Dara, Don. Si Mengko. Uy, akong pinanggang kati. Kumusta naman ka? Kabalo ba ka gimingaw kay kunimo? Mana day kagkaon di kay? Yaya, lutua tong Bisaya nga manok dito kay mao to iyahang paniud to karon. Okay, ba sige gutom na ni siya. Ibutang sa ni siya dito sa iyang kwarto, Yaya. Oh, Don. Paghuman, tawga si ang atong gwardiya o ang atong hardinero kay nako isugo nila. Sige, Don. Nana sila, Don. Okay. Don. Don. Hindi nga lagi ko nimo sir ba. May hapon di ay. Oh, gipatawag ta mo kay gikan ko sa Gisano Mall na ako pinalit din para ni sa tong konsumo. Don, kami agra na don no. Dili ada mo ni hikayon. Dili ni kayon. Hikay nga PC ni kung gipalit oh. Tara, muha tag saging. Saging ra di ay. O saging. Don. Sama ni si Don no. Nuwan. Iring-iring convert kan be. Anak manok. Oh. Ya, kita ni noon nya terbante. Saging ra ipabuan, pakaon. Una pasta. Na pasta. Tubo man ta. Don, asa man diri Don? Dagan mga saging diri. Gikan. Totoo kay gulang na to. Kanay. Oh, kana oh. Kanay. Oh, Ay, sige kana. Tay karong pagi. Op, tesa. Ayaw, di ko ganahan nga putlo ng punuan. Sakaan na ninyo kay mabunog na. Asa no lang si kanay si di ba dinhi mo? Oh, mo gani na tay pisi kay man natong ihigot. Sige, sak-ah. Karo. Sige na. Dapat mo pinakot. Saka na. Sige, sama na ay. Balong isang pikitaan, pasakaon. Kaya ito na! Onggoy! Nagamay anak, tumubo anak. Wa tayo mahimo. Subo man. Ako na po. Buwan siya na pala akong jacket. Para comfortable. Kadugay lang, ako lang te. Ha? Ako na lang. Kasi ako na lang. Hoy! Ano, dugay kita. Oh, dali na kayo. Lagman ka na sa taas na to. Taga bukit.
Anyag mamatay ko. Palubong ako nimo. Oh. Good kayo. Tanawa, good, good, oh, good, good. Good, di ba? Nol. Oh, good. Pahagor ako nimo saka di pag-ibig ko niyo ito. Oh, ingon ito. Nimo. Ito, mag-ingon. Wala daw to. Ito, mabunog. Di mo na mabunog. Oh, man. Saging, dito mo. Kapit pa kumatay trabaho nimo. Pagtipo ko tani. Don, naran saging don. Ah. Maayo. Kay wala gid ay mabunog. Maayo lagi. Pero hapit pa ko namatay ana. Ay bahalag mabunog mo basta ang saging dili lang na mabunog ha. Sige na kay ihatag na dito ni Yaya kay mo na konsumo nato. Tayo. Oh, dito mo. Watik iring ni. Oy, luto ng pagkaon. Kamot. Uy, uy, uy. Uy. Oh, dili ninyo ha. Dala nyo. Lutoon panahon niya. Sa iring ni. Kay Mengko. Sero guro. Kana sa iring niya kana mo ha. Oh, ingon ni. Kuan. Ni don. Okay. Simuta.